Oktubre 13, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Pipila sa mga katawhan miingon, si Beelzebul, ang pangulo sa mga yawa, maoy naghatag kaniya gahom sa pagpahawa kanila. Dihay uban nga buot mo bitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya, nga muhimo siyag usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay ug away, dili mulungtad ug dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nag-unay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kun ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may labi pang kusgan nga musulong ug mubuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ang dili mutabang kanako, pagtigom, nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kun dili siya makakaplag niini, magkanayon siya. Mubalik na lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya ug makakaplag sa balay nga malinis ug maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya mugula siya ug magdalaglaing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya, ug manulod sila ug magpuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.